Wah, kay bayo. Asa na ka sa iro? Di, ang good. Hindi naman mo. Kailan pa ni balay ni Pedro? Kana diri mo ba ya? Amo ato sa sulayan. Magbantay bisan ni iro diri ra. Di ha. Wa may tao. Ana dito diri. Ayo. Ayo. Ayo, soy. Ay, yung bata-bata. Oh. Asa yung master? Dahil mong master? Si Tuyo. Kadali lang ako sa aton. Master, na may nangita ni mo, murag buam tayo masa. Pasod lang to. Yung bata-bata ni Master Alisoy. Ano man? Unsa ba to siya nga? Naway man diretso. Sakit mo kay mga istorya mo. Kay mga istorya ba? Ngugaw na tagtil! Ngugaw na tagtil! Wala na yung masa! Kalimpian akong tiil! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Bro, sulod na lang daw mo. No, manaingon niya nga huwag akong tiil. Kalimpyo kayo. Bago ba galing ligo? Salig magusto kay Tintin. Yes, okay yung tals niya. Ligo? Salig magusto kay Tintin. Yes, okay yung tals niya. Muling ko di ko ko. Huwag na yung paling kita. Ay, ako pangikot. Ipanaway, ganito niya nga huwag akong tiil. Aman itong kataan ko. Isa mong goodline na? Uy, bro! Gusto naman! Bro! Nataas na kikasoy! Ay, hindi ko magkukumpiyan! Dayon, kung may mayo na ron. Gusto na mo ka, bro? Okay na kaya po. Kaling ko ron, hindi mo dili. Oh, lingkod sa mo. Sinsya kayo kay... Uy, Kumusta naman ka naabot, bro? Agsan ni aging simana pa pero gi-quarantine ko din ha sa atuang barangay. Ganiya pa kong kadlawon diri naabot. Maugay nagpahuway ko diri sa sala. Wala pa ko'y kaon. Di ganyan, kapasalamat ko na naabot ko. Soy, gusto naman yung uyab. Ay, sakto! Nakoy good news ninyo! Nakoy ipakita ninyo na... Ay, sakto! Nakoy good news ninyo! Nakoy ipakita ninyo! No! God, please, no! No! bro, o sa may module mo? Dili mo, Jul, bro. Good news! Good news! Makikmit unta siya sa buha. Karong si manahuna. Kaso lang, sabayan po siya aning panahuna. Kinsa ko na siya, bro. Mo nagkatungin mo gi may di mo sa dia. Oo. Katong gimay di na gwapa kay ba? Ano na ito, di ay? Pati nga na kayo gwapa kay din. Lagi. Sure, ay nauyab to nimo. Makadlok ang butaan ng naong nga pa. Ay, wala mo isalig sa kuha. Hinayan man siguro mo sa kuha ang naong naghahalag maot basta tisoy. Kahalag mo at basta tisoy. Oh, munay mga kwan ba, mga pag-ibig, mga walang hangganan, ang imong pasalig na wala dito, wala diri. Yay! Pakita namin, be. Di mo mo to, oh. Nara, oh. Bibi ako, Bibi. Ano? Ha? Ano sa may problema? Ano yung magiginalot na mo nga? Mauta ka yung naong bay! Ano yung magpinambog mo makita mo? Wala ako nang ipinangambog. Dagwa pa kay anak. Ano yung gwapa sa inyo? Ano yung gwapa sa inyo? Soy, Gusto lang mo. Huwag napay ilong akong lumot. Mamakaw ng naong nga ba? Basig daot na inyong mata po. Basig ka init ra ninyo na, ha? Basig ipang uhaw ra mo. Magkuha sa kog tubig. ka ng buwan, mura bungot sa ulang ng animal. Bayot na bayot. Buda mo. Bayot na budak mo. Bayad ba ni? Nang tawa ng naon ko. Palito, nang nibawat akong balibo. Murag. Kaway. Wasi. Murag. May man siguro ni. Budak ko anak bay, gilumay gina siya. Lumay na siya. Ana daw yung budak. What the fuck? Ora gid akong kita gid. Ano pa kasi ang pananaw ba? Wala lagi. Wala lagi gihapon lagi bay. Si Anino. Naray ko sa kasolusyon anak bay. Sama ko na. Isa man. Ako'y kaila. Asa ato? Ipatanaw tos tisoy dito sa mananambal. Kaila na mo dito sa. Ay aga to na dito sa punuan gapuyo. Oh, Atong baliti. ito siya. Ang ano na to niya, unsa dito siya eh? Sabi nga na to niya. Si Bursyong! Wala. Wala siya! Bursyong! Lah, ang kulot og buhok? Ang katuwa! Wala ba og ganda pa eh. Ano ka to? Ana man to. Basta kayo maayo lang ka. Okay ra, dili man kita'y lawaan si. Dayo.
Tisoy luwaan. Ato lang ipatambal kay luoy kayo. Sakto din na bay. Kay kasinta ko na sa nasustina ron nga load mga unsa pa Kana, ug nakagasto siya. Kakuya ko ni katag na ni libo-libo ba. Tara. Soy. Mo, Haman mo. soy. Natala ka ron. Then librehan ka na mo kay bag ora mag-abot ko. Bisan ko soy. Ikaw mo pagaston din na mo diretso. Para ni Balo ko na kay kwarta ka ron. Balik halipay naman niyo ba na? Para ni sim kayuhan. Salamat. Kunya, asa man kunyo dalon? O sige, para makajam-jam punta kay karon pa mo punta nagka-uban po. Sige, mukuyog ko sa inyo ah. Rabo kay para makasugid tong sayo. Lah, ando ta na dito. Yung cellphone nimo. Ay, Makagubag kuan. Ha? Di pa mo mutuo no, na maoto akong uyab no. O dali, Nagibo gali mi yung nang uyab ko nimo. ba gani mo kuya boy. Uwo mo kay nimo. Asa man taga ikaw dito yung di? Ah, dire agi ana no. Ano ra dito? Bali lagi. Tarong gasoy happy isis pa lang na kay kana mo. Sama niya ba nga unta kalisod. Asa man ta magjamin-jamin di ani? Ang tindahan ko aron ta sa post. Paulian doon na sa ana ron bay. Tutuan na. Kanaan na si ano ba? Wala na bala bay. Tutuan na yung sapa lagi. Kakuya kayo oy. Sige mga maabot ra kita. Asa sa pa ninyo dalon dai na tungas man kay tanan ni? Alibay sa Ano inyo kung librihan? Ya ang tindahan to man dito. Nalamig andam dito daan. surprise lagi na mo dito ay. Surprise, motherfucker. Amo sa taas wag inom. Wala ka kaayos ka Para na. maayo lang gyud ka. Dala. Mayo, kasi may akong sakit na wala man ta ko sakit sa mata. kuya. Kuya kayo ali oy. Mapagpagabot na ako gito sa ila. Then kasi nag-quarantine ka jud ko. Bukatakid. Bukatay. Asa man ta paingon ani di ay. Abutan din tabay. Nana dito dire. Ya ta maghulog bro. Ya ta maghulog og kwarta. Para ihana dato. Ano kay mo jud ko na. Mao kina no. Muna bay. Muna inom sa ulo bay. Ayaw sa gyud. Ayog lihok ha, ayog lihok. Kisi ang punuan bro. Kisi ang punuan bro. Mo makong gikurusan na ang naabot man ta diri. Dami istorya nimo. Para gyud Pasabta ko ninyo. Suy, ayun nagasuko ha. Tanawang tigahan mo sa picture gali. Imo uyab suy. Unsa day problema sa akong uyab di ay? Kanay saktong inamay ko pagtambag na. Sakto gyud na say. Suy. Tuo lang. Tuo na lang sa mga karon. Okay. Nami nakita nga dili maayo si mo uyab. Dako na ba kay kog nagasto ato? Nakagasto gyud gani ka. Just uli mo ato. Utang-utang ko dagway ning bata. Mo din na Nangahaw na pud. mo din na wa ka mo tubo kay mo ring hatag nga tanan. Nautot na mo. No. Ya Oh, ayaw na. na siya mo kontak sa ko pag mangayo siya. Tara. Sakto pa lagi ko sakto na. Kaya na kayo kapit og lain kalo. Tanang problema nimo masolusyonan na to diri karon. Ayot lang ha. Sige. Ayot lang. Malok ko, malok. Malok Ha? na. Bro, malok na. Ayo. Ayo. Sumituyo ninyo, Dok. Sumituyo ninyo, Dok. Asa mo tong balay ni ka Borjo. Wala ra ba diri, Dok? Wala ra ba diri, Dok? Tuwara ba pikas baryo? Ah, sige, salamat. Salamat. Ay naunsa man mo? Di ko makuyog ninyo. Ay dili. Dili. Dili ko makuyog. Dili ko makuyog. Dili ko makuyog. Dili. Hoy! Unsa man mo diri? Sumula. Magpatambal ra ni, magpatambal ra ni. Patambal Rabi. Bawat yugto ng sandaling halos di ko alam. Naglalakbay. Sige, sunod mo na ako. Wala. Di lagi ko makuyog ninyo. Di ko makuyog ninyo.
Ala, asa? Gulit-gulit ang tabay. Gulit. Wala lagi ta. Wala man tong tayo. Wala. Ala, asa mo to? Dawong. Adlok ko ba kayo? Tao mo to si Lalong sa baliti. Ala. Asa? Ala. Bukod nung bro. Mau na pinisi ka burusyo. Nandun na ba eh? Ul, nong. Oy, sumay siya, doy. Magpatambal nung tabi, nong. Nanambal ka, nong? Sige, ali, yung samay ko, isulti na yung sa sakit din ang bataa. Muralay kag budha, nong. Natural lang yun, eh. Rahman, natural ka po niya. Iwa lang bro. So, mura man na bulay, klaro man ang balay na, mura. Saligay, bro. Wala na nakakaon. Saligan na power lagi kayo na oh. Sige, yaw. Mga Latin na bay. Madlo, kung bukuan di kipasig matiwasan niya nito, Legit kayo na bay. Sige lang, sulay na to, sulay. Ito na, tuho lang na tuho. Okay ka? Awon bukan, dagan, tatang-tatay. Wala mawala sa pagsulay bro, biyaan na bro. Sirakan na ako, pero gano'n lang, makahadlok man kayo, bro. Di ba kabuhok silang mga ingkang? Isado ra ka ano mo. Mga ingkang ito man ang yung kakuyo. Sige na, dito ulang na. Mahuman sa rano. Dali dire doy, lingkod sa akong tubangan doy. Sa ba sakit ano nang yung master niyo doy. Balantaw naman yung kaporsyon kay murag na lumay din yung bataa ba? O dyan may nasipyat ani ba? Tangtanga imong kala doy, kay hikapon ti ka. Bali na imong pilok, gilumay jud ka. What the fuck? Yung pilok na gilumay na jud ka. Ay, ito na. Ang binakong tambal batos. Kanay akong tambal. Makapawala na sa gayuma. Timan ini. Natanawa lagi, di na ni maayo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Di ka dyan usap. Managin mi sa among shoot and for today's video, salamat kayo and next upon nga content na mo. Salamat kayo sa tanang viewers or subscriber na mo tanan. Og ganahan mo magpa-shoutout, just comment #Katipunerong Shoutout mo din ko ni Melrose Tabiliran na taga Piaw or nabilid ba na siya. Shoutout ni mo dayon ni Aywa Ramos. Salamat sa among gikuhang shoot kanina sa balay. Shout out sa Bohol family nga among gisutan kanina sa atong balay. Shout out sa tanan. Shout out sa tagiya dito sa iyo tang among gishoot. Wash out! Ay kay Raso!